sa buong Pilipinas, buong puso't katapatang ipaglalaban. Dayuhay di hinahayaang ipagkait sa atin ang yamang karapatan. Kaya't ang kawal isinilang upang ipagtanggol ang bayan. Laging handa kahit saan magpakailan paman upang kapayapaan ay makakamtan. 11 Infantry, Lapu-Lapu, magiting na mandirigmang sundalo, handang ipagtanggol ang bayang Pilipino. Dugo, pawis at buhay man ay kapalit nito. Batas ng Diyos, batas ng tao, ating damhin at sundin ng buong puso. Ako si Janet de la Fuente, aka Ka-Aubrey, dating miyembro sa Southeast Front, Committee Region Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Nisulod ko sa hukbo sa edad nga 14 anyos. Niundang ko eskwela o wala nakahuman og high school. Kay na-recruit ko og nailad sa mga propaganda sa teroristang grupo. Naburos ko sa sulod og ako ang bibilin, ako ang duha ka anak sa saligandong masa. Ang kinabuhi isip usa ka membro sa NPA kay dili man gyud ay sayon. Dari anak ko na sinati ang kalisod kay magsige mi og tago-tago. Walay permanente nga puy-anan, dili mi makakaon permi og labaw sa tanan. Wala mi kabalo kung maugmaan pa mi kung maapil sa engkwentro laban sa mga sundalo. Ako ning sugot nga musulod sa hukbo mahitungod sa ilang saad nga mahatagan mi og yuta og maayong kaugmaon. Ning saad sab sila sa amua nga ilahaming tabangan o suportahan ang amuang mga pamilya. Apan sa akong 14 katuig sa hukbo, wala gyud kini mahitabo. Maong ako nakahuna-huna og nakapangutana sa ako ang kaugalingon. Asa naman ang ilang mga saad sa amua nga nindot nga kinabuhi? Naapabay tumong ni amo ang pakigbisog? Hinaot pa unta nga naapay moabot nga higayon nga pwede pa nako mabag-o ang tanan. Unta nga mahatagan pa mi og bag-ong paglaom. Maong nag-decide ko nga mobalik sa sabakan sa gobyerno. Sa akong pag-surrender, gaburos ko ato sa akong ikatulo nga anak. Grabe na ko kahadlo kay basin unsaon ko sa mga sundalo. Apan sa akong pagnaog kay mauman ang ilang ingon sa amua nga pasakitan mi sa mga sundalo o mang surrender mi. Pero wala gyud kani nahitabo. Walay lain gibuhat ang mga sundalo sa amua kundi gitabangan mi. Ilaha ko gitabangan nga mapa-check up ko sa ospital. Ilaha ko gidala sa ospital apan sa akong pagpanganak og ilahasab kong gihatagan og suporta para sa akong pagbuhi sa akong anak. Dako sab akong kalipay kay ilaha ko gitabangan makita ako ang duha ka anak ug akong ginikanan nga ako ang yung nabiyaan tungod sa akong pagkaarmado. Dako sab ang tabang sa mua sa mga ahensya sa gobyerno kay ilahaming gihatagan og suporta. Nanghatag sila og mga gamit para sa akong anak og financial assistance para sa adlaw-adlaw nga pagkaon. Ilaha sab ning gihatagan og livelihood program
sama sa manukan aron kami makasinati og bag-o nga kinabuhi. Moto nga gapanawagan sab ko sa ako ang bana nga unta nga munaog na sab siya aron makumpleto na ang amuang pamilya. Nang hinaot gyud ko nga makadungog siya sa akong programa aron makauban sab niya ang amuang anak. Wala sab ko naghandom nga madungog gyud sa Ginoo ako ang pangandoy. Walay masudlan sa ako ang kalipay. Pagkakita nako sa ako ang bana nga ni-surrender na ug nibalik na sa sabakan sa gobyerno. Dako ako ang pasalamat kay makauban na gyud namo siya ug makumpleto na namo among pamilya. Ako isip usa ka dating miyembro sa NPA, wala gyud ko nagdahom nga mahatagan pa ko og tsansa nga mautro ang ako ang kinabuhi. Mao nang dako ako ang pasalamat sa Ginoo ug sa tanan ni suporta ug naghatag sa amoa ug oportunidad nga makasinati og malinawon nga kinabuhi. Dako akong pasalamat labi na sa 11th IB nga maugyoy nagapangulo sa among pagsurrender. Karon nanginabuhi mi og malipayon uban sa ako ang bana ug anak ug uban sad sa ako ang mga dating kauban sa SEF. Diri ara gyud namo nasinati ang kalipay ug katunhay sa kinabuhi nga dugay na gyud namong gipangandoy. Para sa tanan nga membro sa NPA nga nangandoy pa o magbag-o, surrender na kamo o undangin na ninyo ang pakigbiso. Kay kana wala gyud padulngan. Naanggo gyud nako nga mali gyud ato ang nasudlan. Ug sa mga masa nga gasuporta pa hangtod ron sa hukbo, hinaot unta undangan usab ninyo ang pagsuporta sa ilaha aron dili na mo luganap ang revolusyon diri sa atong lugar. Sumala pa sa ilahang ingon, nasayop man ta sa atong gipili nga dalan sa una, kani dili dapat makababag sa atoa nga magbag-o ug mobangon usab. Dili pa ulahi ang tanan, naapay bag-ong pag-asa ang kahulat sa atoa. Wala gyud nako mahuna-huna nga ang kinabuhi mahimong ingon ni ana. Gikan sa pagpakig-away sa mga bungtod hangtod sa pagpangita og dangpanan o suporta dinhi sa 11th Infantry Battalion kini usa ka panaw sa pagbag-o. Sa dihang nanginahanglan ko og tabang anaa sila alang kanako. Ang 11th Infantry Battalion wala lamang nagsiguro sa akong kaluwasan. Apan naghatag usab og tabang sa dihang gidawat nako ang akong anak niining kalibutana. Nahimo silang akong pamilya. Nagsangkap sa akong mga panginahanglan ug nagsuporta kanako sa matag lakang sa dalan. Ngadto sa 11th Infantry Battalion, mapasalamaton ako sa walay katapusan. Gipakita nimo kanako nga adunay paglaom, adunay kaayo, ug adunay higayon alang sa usa ka bag-ong sinugdanan. Salamat sa tanan.